Apit man eleksyon niya, no? Gani no, karong May na nya. May. Paps, ilado mga sa itong barangay, Paps. Oh, isa pa Monday. What if, mudagan siya iski-chairman? Oh, bito, tama na, Paps. Yeah, Ako? sports din Oh. ba? Ay, ug ako lay may mong iski-chairman diri sa atong barangay. Unang project yun ako, Reader FI. Na! Isa man ang project ka na pang sariling interes, raman na. Dapat, sports, Paps. Kwan, paliga-liga yan, no? liga ba? Hasol kay ng liga ka ng basketball. Gusto man na. Alangan, ikaw, siyempre, iski-chairman man ka naman, yung mga budget-budget, yun, anak, good. Budget ana, dito na ako ilaan sa tumbalata. Tumbalata! Ang sabi ka, ang tumbalata walay gasto, walay referee, walay komite. Wala, dula na tumbalata mo na iliga. Unya, dako, mga nag-budget ang iski, unya, asa man patulong ang sobra-sobra na. Dito sa mong balay. Nako, Ang balay, pagkapuhon ako among balay. Way ayo. Ako na rin mo dagag iski, oy. Hilom niya! O tropo ka, hindi ka masugo sa inyo, mudagan na nung kag-iski. Gani. Taysa. Asa rin si Kintoy? Ambot lang daw. Ano si Kintoy? Ito, nukulang itong grupo. Kulang ka ba? Wala pa rin stapad ako. Namangguro sa ilaha pa. Aw, apasa ka. Na, bahala ka, di kumapas Ay. ito, isog ang papa to. Ay, Payat na na lang. Payat na lang siguro. Adi ko, ikaw ra, Paps, ikaw ra. Kay isog. Ikaw ra. Sabi ka, masog mo to yan, Papa? Buwang na to, ito masinggan to. Di ka madlok siyang papa na mo ti binagahay diri ah. Ah, yan, Papa. Oh, hadlock ba to? Oh, ikaw na to. Ako yapas na to, be. Talawan. Ay, magatin mo to. Tanawa na nato ba? Wala man siguro si Papa. Ayo. Ayo. Oh! Saman! Sige mga pangayo! Ay, call na si Kintoy call. Nganong sige mga pangitas kong anak? Tambay yun kami dito ako ba? Tambay, sige na magtambay, wala mo'y nabuhat. Wala, call mo si istorya naman dito call. Storya-storya, ba't nagpisyo-bisyo mo na? Ay, wala ko lang mga butan, may mga barkada sa mga anak call. Oh, sure-sure lang yung buta na, kay masakpan na mo'y pag-mood mo tapos kanal. Yati, isugang gede aning papa ni Kintoy. Sige, sige, atuan to, nasa likod. Gi, sila lang ako la. Oh, sudlat, pagdali. Lah, nagunsam na si Kintoy diha ah. Na, nagtitok-tiktok ng buuan. Tuon ako ni Be. Uy, Kintoy. Ano ka? Ah, Presidente, Rigo Duterte. Ang, Practice ang rap. Ah, nag-practice ka rap. Grabe talent, bataan ni eh. Audition gani ko no. Audition. Rap. Iwasan pa ni. Takpay ka dito ba? Nagunsam ka, mo ram kag babae. Hindi naman ka magawa sa inyo ha. Pangahon te ka diha sabit tambay Dito, dito. nas dambayalan yun na to. Sige, mga puros lalaki. Puro, naunsa mga trupa na to ba? Natong katong cute mat. Katong mata ba? Sigiton. Close niya to. Ay, si Kim. Oh. Yate, kailan di ka to? Tara to. Tara lang. Uy, di kita basketball tayo malima. Tara, tara. Nanas Kinto, hadlok man mo Go! papa. Ay, sige, bagbay baka dito ka bet. Ha? Sige, bet. Dili ba ka na? Ay, sige, bagbay baka. Puro lalaki ta. Mana kag bayot eh. Go. Look, ala, Toy. Ay, Diri ka. Sige. Uy! Bradix! Lagi ni mo, nakuha Basta niyo. na si Kintoy pa. Naisagtato ba? Tanawa, Paps. Grabe, pisil, grabe, makapisil-pisil ba? Naisagtato ba? Slit ba? Matato mo ka na diri, puhon. Matay ng chancing ng animal lo. Yate, Paps. Isugtan lang sa papa ani nga. Isug man ito. Ah, may pareha ninyo. Di man mo kabalo mo ulog-ulogod. Pilar eh, pag ulog-ulog ato yung papa, gamay man tukutok. Ay, huwag ka bala ka. Uy, katong papa na ako. Musugot ito maglaag ko. Kay kabalo mo siya anak ko ikaw batanod. Grabe po katoy, oy. Ah, mas maayo siguro ani, kay nagkatapok naman gyud ta. Mag-shot siguro tani. Ayaw lagi sig shot-shot, Paps. Kay, ang papa na ba, stricto ka ayo. Ay, nalagi mo kabalaka. Lagi na mag-shot-shot lagi. Kay, nana ko sa taksaktong edad. Dalaga na biyak ko. Si dalaga. Ulit tao ba? Gago, dalaga. Bungol-bungol. Mali mataan eh. Matay ka klaro atong dalaga yang gingon. Ah, pero dili nang ta maginom. Kamu. Ay na lang kay ako ra ba nanangit sa papa ani, basig ako mabutan na to, mahubog ni. Ani na lang, mas maayo, mamalit ang pagkaon. Ah, mamalit ang pagkaon? Pagkaon na lang, mabusog tayo nyo tanan. Sabay tatulo. Para makatirada pa ko dali ba? Dili ba para makaistoryahan pa may tropa lang. Oh. Malit yung pagkaon na. Gege! Uy, Kintoy nga naman makagos-gawa sa balay. Asa man kang gikan? Kabalo ka nga init kayo, madaot tong job. Ha? Dili ba ka na ang magbantay sa balay ba? Kabalo pa yung dagang kalahas dito sa mga wala ba? Di ba imong book na ski mong pagagupit ron ba? Dili yung mohos na Oh, si Roy tira ni. Ha? Si Roy. Oh, bagay kasi mo ano, i-maintain na na, di ba? Gwapo kay ka.
Di gina ko mapugan akong sarili, basta si Kim akong tapad. Mugawas niya akong baka babae. Dugaya, kabalik itong mga bataag. Perte, nang gutumak. To bring out the best in me, like no one else can. Ha! Gago! Pilit ka tinanawan ko ba? Bayot na siguro kago? Dili, gagi, noon sa mangka. Gago nung tayo, kuratan ako to eh. Oh my God, nag-ice to ice me. Pilitan yung kinanawan sa kuha eh. Feel ako namin chemistry ba? Mga tindahan din, sa ginita ba? Paabot ra ba na lagi doon sa unahan? Gusto mo aba. ka dili. Mao ka nang gigutom na kay kuno layo mga tindahan Oh, diri. relax ang gani dira atra. Dugaya, gida ito nila. Uy, asa naman to si... Uy, susa mga gintoy, gagi. Bayad ba siguro ka? Ito ganda gali pampi. Sorry, nabigla ko. Ayaw ba? Pagtas-paspas din na. La. Na sirado. Paps, dati buwan, itong gintoy, gikisan mo ko ito. Ha? Na? Yati, tanawa lagi daan ko babayo Isibat sa ka gito. ko gani. Isibat ko. Animal ganin bataan ni. Ituga na to siyang papa. Taraya. Ta, sabay ito ta. Kani mao ni. Saban. Bakla ka. Baka di ka buanga ka. Gikisan ni ko. Gikisan ni tikayay. Diri no. Sige, buhay tulon. Tanawa ni gawa. na tuyo. Bayo ka dili. Ito na tuyo. Lagi layan nyo. Mamasangin man mo. Ay, tagnaan ko palagi, bakla jo kang buanga ka. Nakitaan man ako ni ganina, nagtiktok-tiktok. Nya nasakpan ako, ningon siya, nag-raptor siya. Nabuang ka? Tinuod ka, Paps? Bisayo lagi na. Sayo do be, sayo do. Bisayo ka ikaw. Asa to katong ana? Oo, ka na. Okay. Tanawa. Tama na, ulang na. Gura ba? Good, mong mata mo na kag watig asinan. Hingi ka ni mo. Tara kayo, magkano to na siya, papa. Buhay ka sa tadyo ka! Kol, kini mong anak, bayot, gikisan si Kim. Ha? Sa gikisan. Ang gikisan niya. Awan Kim. Tinood na ako, dito. Tinood na, anak. Bayot na, Kol. Sulod dito. Mangisman na ito. Bayo bakla. Ilom. Oh. Ulay mo dito, pangulay mo dito. Sige. Bayo bakla daw. Bayot. Rudy sa kumuli. Paminawon ako ni Unsao ni pagkulatas siyang papa. Tubang ako. Kung saan to ka tinood nga, imong daw gikisan si Kim. Tinood man. Wapo kay siya po. Yate, kang bataa ka. Wapo kay siya pa! Yate ka! Man! Dugay ka kung na ginamay na ba? Ikaw ginakauna na. Naunanti ka! Gigap yung abs. Na! Bayot po di ang papa. Way, ayo.